Kalablam! Sa mga kalablam, ang buhaton karon nga video is puno sa pagmahal, puno sa sorpresahan. Kay mga kalablam, ang buhaton karon is mag-chase gift me worth of 100 pesos! So mga kalablam, 100 pesos ra among budget kay medyo apiki pa kay makalab. Pero bisan unsa pa kagamay nga gift, basta kinasingkasing nga paghatag, mga kalablab, so dako na kay na para natong tanan. Sa karon, mga kalablab, ang among criteria ani sa among change gift karon is creativity 100%. Sa mga kalablab, mao jud amo ang gift karon kay dili mi ka afford og unsa pa diyang mga dinagko nga mga butang. Sa mga kalablab, so kamo na'y bahala kung kinsay ang pinakanindot, kung kinsa ang mas creative and pinaka the best, mga kalablab. So comment lang, mga kalablab, kung kinsa gid ang mudaog namo ni Love Love Jess. Sa mga kalablab, di na to dugayon na ato nang i-open among gift. So, Love Love, so ang akong Love Love is hatagan ako siya og gift karon. Meron Love Love, akong gihatag ni Love Love Jess is secret. Na ako ipakita ninyo, makalab, na ako gi drawing dire, which is ako og si Love Love Jess nagsayaw me, dance is cha-cha, mga kalablab. So mga kalablab, ako nang ihatag ni Love Love Jess. This is for you, Love Love. Thank you, Merry Love Merry Love. Christmas. Thank you. Then, si Love Love Jess na. So, kami, atong gift ni mo, Love Love, kay Wow! Very big! Merry Christmas, Love Love. Wow, thank you, thank you, thank you. Kayo, Love Love, thank you. Kasi among pag-gift is very big, very big, very big. Dili So, ka. I-open na nato. Let's begin. So, i-open na namo, mga kalablab. Okay, wow! Nice kayo, kalablab Jess. Murag siya mo daog ani karon, mga kalablab. Oh. Wow, napa siya papaypay. Oh. So ako ni mga paborito gitanan, mga kalablab, na diri ang Jimmy Ace, Cloud9, Frutos, then Fudgy Bar. Yes. Okay, mga kalablab, na po siya kanang letter. Ako siyang basahon. Ako ipakita ninyo, mga kalablab. So mga kalablab, akong basahon ang letter ni Love Love JS. So thank you kayo, Love Love. Merry Christmas and Happy New Year, Love Love. Nako, forever. Dear Love Love, ika 6 years na nato karon nga kauban ta mag-celebrate og Christmas. Okay. Manginaot ko nga unta hangtod sa hangtod mag-uban tang duha. Don't worry. Thank you sa tanan-tanan, labi na sa imong pagpakatawa nako, pag-care, labi na sad sa imong pagmahal nako. Thank you so much, Love Love. I love you. Be my forevermore. I will be your forever till the end. Till death do us part. Thank you. Thank you. Merry Christmas and Happy, Happy New Year! So, thank you, thank you, thank you, Love Love. Very nice. Your gift is very nice. So, Thank you. So, ikaw na ato po, Love Love. I-open na open. Akong para nimo nga gift. So, hope malablab nga ganahan ka sa akong gift in town karon. Wow. Wow! What's that? Wow. Oy! Jelly is jelly para sa'yo na sobrang jolly mo talaga kapag kasama kita. Next. Wow, pillows. Tagaan ko siya pillows. Pillow para sa'yo dahil para kasi kang unan, hindi ako makatulog kapag wala. Ah! Next. What's this? Wow. Christmas tree. Christmas tree. Christmas tree din mo. I love you. Like candy nga fresh. You're the one. Proud of you. Kiss me. So, kiss me now. Kiss me now. Later. Thank you, Love Love. Next. Overload. Cloud9 overload. Overload para sa'yo dahil overloaded na kasi ang kasweetan mo sa akin. Sobrang sweet mo talaga sa akin. I love you. Yahoo! Thank you. Next is, wow! Fresh milk. Fresh milk upang magiging malakas at matibay ang Ang pagmamahalan pagmamahalan natin. Yeah. Thank you, love, love. Thank you so much. You're welcome. Thank you po sa imong gift. Hatag na to. Merry Christmas! So sa tanan, mga kalablab, nga naghatag na mo, among pasalamatan nga naghatag og mga pagkaon ay pa-cake, pa-jabi ug sa mga cash nga gipanghatag. Thank you kayo, thank you, mga kayong kalablab. tanan. Ma'am and sir, thank you very much. Happy New Year! Bye-bye!